Hi mga ka-vibes, diyan na po ng inyong Big Mama nga Wiley. Good morning kaninyong tanan ug mayong adlaw Domingo. So supposedly dapat unta mo simba ko karon, wa mi duty close among tindahan kay wala na mi baligya. Di man po mumupalit og mga giti lamo no. Joke ra bitaw. So naami karon sa as you can see na ako sa Central School kay mag-pictorial ko no ang mga FEG ang mga graduate mag-pictorial ko na may kauban ako ang akong gwapong Marie Lawrence ja mo shout out po kaani sa imong manghod si Ayan shout out po nimo yan daghan naming mga kauban na dito sa Picas dito sa Gabaldo's office kami namin diri sa waiting shed gawat minister kay mo si Sir Manhidaw mi dinhi 7 so wala pa si Sir nauna mi so it's okay nga mauna ang mga estudyante kaysa mauna ang Sir. So, if lang sa natutong dagway, kamurag hamugaway, manatong dagway rin ikaw la. Sino ka dyan, sino ka dyan? Nagwapag baligwan part Charot. Gwapa magkukudaan, So, diyan mi karon nag-waiting minister. Kay mag-pictorial me with wearing our toga. Magsuot mi sa mong toga, mag-pictorial para magbukang tao pod mi, sa muang monitor sa kanang singa na day mag monitor ba sa screen ba nigpaso na to hapit na ba ya katong nga gawas yung murag i-attach ba siguro sa certificate kasi makadawat ang kahit sa lingin murag daghan siguro po daghan siguro ambat lang nabi diri sa waiting shed kay clinic ni siya sa Central School okay clinic ni siya strictly no smoking. Smoking is dangerous to your health. Lamilay kong tingog ron, char. Mag-snack na sa gawas na ita. Ako gani, libre yung ako, char. Sildo ba yun ako gahapon. Ganay kaya nga sila isa. Bantayan na si Ali ron, kita nga kung Pepanrid bula po na grabe po na pepanrid Kita ganang buta na ako siya 20 kay galuto man siya og kuan kanang batong isubakan og corned beef. How kay galaan gablag uta kanak kay aron madugang-dugang sa video. Wa man ni jagi kuan. So, see you later mga kabay. See you later ha kabay. Bye. Amping. Happy Sunday everyone. Pak, sino ka dyan? Naman namin pictorial, padong namin uli. Tang-tang lagi naman yung kuan. Padong namin uli, naman ang pictorial. Nagwapag maridyo, ang inyohang Big Mama. Lunaris lang yung kilay. Ha? Tangtango na to na itong make-up kay ipabilin ang kilay. Dakin, what's up ba? Naman naman pictorial, mauli na mi. Magmukbang na bumig mangga niyo niya. Matag mangga ba? Oh. Ha? Nagwapag maridyo si Big Mama. Magwapa rag. Padong na may uli mga ka-vibes. So, maglakaw tayo papunta sa aming bahay. Sa tagon to rin. Hindi ko ganahan og na make-up Sa kilay, giganahan ko sa kilay. Nga pala Di man, kanang sington magugo. So, see you later mga kabay.